Kinsa may mo kustodiya sa mga anak, panahon nga magbuwag ang mama ug papa. Ningon ang Article 213 sa Family Code. Panahon nga magkabuwag gani ang mga ginikanan, ang bata nga nag-edad ug ubos sa 7 anyos adto gayud kana sa mama. Kung ang bata nilapas na ang edad og 7 anyos, mamili ang bata kung asa siya kuyog. Adto ba siya ganahan nga mukuyog sa papa o ari gustong mukuyog sa mama? Apan dunay mga sirkumstansya nga ang bata nga nag-edad ug ubos sa 7 anyos mahimong adto sa papa itugyan. Exception kana sa general rule nga ang nag-edad ug ubos sa 7 adto gyud mama. Panalitan ang mama adis-adis. Ang mama dili mayo og influence ngadto sa bata, mahimo nga ang korte mo tugyan sa bata nga nag-edad ug ubos sa 7 anyos ngadto sa papa.